Kaya itong tanan. Kaya niya po sa akong channel. Doon ako ipakita ninyo sa kabatanon nga nangitag amahan. O, tungod kay sa iyang pagpangita, ako ang iyang pilian. Ako'y mahimong tulay nilang duha sa iyang mahanog siya. 20 years na sila wa magkita. Waps, 21 years na sila wa magkita. Tungod kay nilakaw sila sa uban sa iyang inahan ngadto sa Mindanao, sa Lanao. 1 year old pa siya. O karon gusto na siya makita sa mga kay mahal daw niya ang iyang papa. Tiyaw mo na mga waps. Ang papa di ay sa guwal na to ang atong anak matap ka halima mangita gyud ang mahal. Okay, balik ko ninyo mga waps kung sa reaksyon sa mahal. Ang balay sa ipakita sa bata na mahal nga wala sila magkita. Ay bayo asan pa doon natin hindi ang asawa. Ikaw may asawa Pilito, Neng? Ha? Ikaw may asawa Pilito? Halito. Kuba na yung bahay, no? Ha? Do! Ang buntag daw, do! Ako tujo ni mo. Oy, video mana kay. Ari suara ang maklaro ni Suba. I-vlog natin. Oy, tod. Ay sa. Nay nangita nimo. Tawagi ni kay kuan ni. Hinabang na. Katawagi karon na kay Lord. Ha? Kani. Ay ta. Tening ko ganing nan kay. Ini kuan kanilang kuan. Kana. Tawagi og na kay Lord. Ha? Karon ba karon? Tawagi to eh. Karon di ma-expire na. Kita na daw, ari daw. Di anjara kan tawagi sa una. Nakahibaw kag asa na imong asawa sa una? Asa sa? Tong nay anak niyo? Ari to katong sa una. Ha? Dito sa kwan sa Danau. Ano, ya saan mo ron? Wa ba sa kwan ligan? Buhay pa? Ha? Patay na? Anan maskit yun dito? Daog, Wala ito gadar mo pa. Ha? amo ni mong bag-oron. Di ni buguan. Di ni buguan do. Kuan pulipon. Ha? Buguan ay? Tay. Yawa unay mo makaibaw ning na imong anak. Okay ra? Okay ba na? Kaila ka ni John, siya nga itong anak ni mo itong na Grace, namatay? Ha? Kat. Say Pido. Oh, di Supremo. Oh, Supremo magida. Adi dai. John Clark Supremo malagi ni. John Clark Supremo to. Isang alias niya ni. Mauli dyan ang musta ni mo kay dugay na kuno mo magkita. Naglami na labag kahimtang ni bata kay intra og mga absensyahan bitaw nga kuan. College man ni. Ja gusto siya nga makig tawag ni mo pero di siya muli din kay eskwela pa man siya. Ja gwapo la ba do? Makita ka sa picture na siya picture kay padaan ha. Intra siya mga padya kamit ka na bitaw mga Mister. Akala ba nga nang kanang mga murag sa kuan pa na murag sa bahay pa na murag pageant ba? Oo. Wasag prito na daw. Pat magkuno siya basig lamin tag karon na kay makakita kung mutawag siya ba. Say goodbye do. Mo ni si Perleto rin ang pagos. Tumang siya do. Tumang ari. Mapiga kani. Nani siya sa pier sa Katagbakan kaya mga do. Nasa munisipal LGU. Imo ni ang balay. Kita nimo. Na gumba. Ya. Kana. Siya. Ya, mutawag siya kuno nimo. Karon, tawagan karon. Ha? Asa? Hindi pwedeng tawagan og lubat. Tanawon ka na sa iyang picture. Kaya gusto siya mo ipakita nimo.
Hasi op ni kay option na ni dyan ha kay patanawon na sa imong picture. Last pala ito yung papa. Ano tawag doon? Ay di makita. Ano? Murag hilak pati ni, hilak ka ni ka. Oh. Okay, salamat po siya ko nga. Na maadyo imong kalagayan dia. Okay. Okay. Tawagan na nanon niya. Galuha ang mata. Kahilak ka nga planggga ka ni. Sa una gamay pa. Oh, dia yang misis oh. Imo lang nanay-nanay, kung alam kay nanay patay naman di kanina mapuli. Puhon mori ka diri. Okay do, tawagin do ha. Oh. Kay Tawagan do ha. Kaya ako naman gi-prank gan sa bag kuan kay bisag katawag ka matrilling ta di mo kay load aw mo kay kuan. Sige. Sige, diyan na mauna ni si Pelito liwat ka gwapo murag si dai nga nang okay. Sige. Tawagin ha. Okay mo ni jambay. Kana mo na. Kauli ka diri kita ka sa sitwasyon la.